Once again, may buntag sa tanan. Adlaw nga Domingo, ug naata sa panahon gyapon sa pagabanhaw, Easter season. Ug may bawaan na to nga kanunay bahin ni kang Tomas nga usa ka tawo nga nagduha-duha. Sa pag-adto ni Hesus sa balay nga nagtigom dito ang mga apostoles, wala siya dito. Kay dako kayo ba ang problema? Most of us, when we have a lot of problems in our lives, imbis makigdaita sa mga isig matutuo, o pare o deacon, there is a tendency nga mudagan hinuon ta, muadto ta sa mga tao nga wala gali kahaguman bahin unsa ang gisulti sa Ginoo bahin sa inyong tagsa-tagsa ka sitwasyon. Matudluan hinuon og dili eksakto og dili maayo. Sa ako nagingon panahon sa Biyernes Santo, nakita nato nga alas 12 sa ugto tuay nagkapakapa dito sa suba. Ang uban gabi moadto sa minteryo, mangitag tuay-tuay ug unsa nga mga sitwasyon nga ilang pagagamiton kay gusto nila nga naa sila'y gahom. Naay gahom para lang sa ilang tagsa-tagsa ka kaugalingon. Nabuntog ni Hesus ang kamatayon. Victorious nga hari. Sa dihang nabanaw siya, he conquered death, kamatayon, kahadlok, all kinds of problems nga girelease sa atong kaaway, sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Isip mga Kristohanon, we must know kung kinsa gyud ang tinuoray nato nga kontra. In John chapter 10 verse 10 nagingon, apan ang kawatan wani aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag, mianhi ako aron makabaton kamo sa kinabuking madagayaon. Ang kawatan. The enemy comes to steal our faith. Maguba galing atong pagtuo diha sa atong mga gahom ni Dios kung mawala ang atong pagsalig diha kanimo sa iyang pulong to steal our faith, the Word of God, ang kalinaw o ang kalipay mao na nga maguba ang atong tagsa-tagsa ka sitwasyon. In 1 Peter chapter 5 verse 8 nagingon, pag-igmat og pagbinantayon kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagngulob, nangita og tukbunon. Nangita og kinsay iyang matintal. How Satan steal and kill and destroy. Satol ka iyang mga pamaagi, varied forms of temptation, o kung dili ta aware sa iyang gitawag nga cunning ways, sa iyang pagtintal, kung dili ta makabantay, we will end up with many problems in our lives and bind us to the very purpose of our existence. We cannot achieve victory in believing unless, number one, time spent in prayer. Pag-ampo. Ingni ang tapad, pag-ampo. Mura magdigid, mag-ampo. Kay inakos ka, pag-ampo. Para rasana sa imo. Time is spent in prayer. Mas may gihimo sa atong kaaway.
Satan usually keep us busy with work. Puro lang ta trabaho. No? Wala na tayo time sa pag-ampo. Aray. No? Keep us busy sa gossip, marites, criticize other people, accuse other people, false accusation, without any proof. Satan's worst enemy is a man on his knees. Ang kontra kaayo ni Satanas mao usa ka tawo nga mainampuon. Amin bata ana. Kung di ka mainampuon, di man siya bali-bali nimo. Wala may power. Once you start prayer against him, so good galinta sa pagpangluhod sa atong tiil sa pag-ampo sa Ginoo. Adlaw o gabi, 1 Thessalonians nagingon, pag-ampo sa tanang panahon. Amin ba taana? Tanang panahon. Usahay mag-ampo lang ta kung naata sa kalisod, kung naata sa mga problema, ay pa ta mag-ampo. Nga gusto pa nato ang atong pag-ampo, murang telegrama. Nga mo abot din sa Ginoo mutubag din sa atong tagsatag sa kinabuhi. That's the way. Pag-ampo sa tanang panahon. Verse 18, it says, o pagpasalamat ka mo bisag unsay mudangat kaninyo, kinimao ang kabubuton sa Dios nga buhaton kaniyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Meaning ganahan ka og dili, or in bad times or good times. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Magpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Pero usahay masabdyo man ta sa mga sitwasyon o problema sa atong kinabuhi. Why? Because we don't really believe that God will help us. We don't really believe that the Word of God mao ang makatabang sa atong tagsatagsa ka kinabuhi. Mark 11:24. Whatsoever things sa Cebuano, magingon, tungod ini ingnon ko kamo, nga bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pag-ampo, tuhoy nga madawat ninyo kini, og mainyo gayod kini. Right word to see is to believe. Mo'y kasagaran nga gituuhan nato kung unsa ato makita, kung unsa ang atong feeling. Hebrews chapter 11 verse 1, faith is a substance of things we hope for, the evidence of things not yet seen. Believe the Word of God. Tuhuan na to ang pulong sa Ginoo rather than what we see or feel or sa atong emotion. Why? Because deceptive kayo ni usahay mo ning gamiton sa kaaway para motuot niya. John 17:17. Balaana sila diha sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Truth is in the Word of God. Amin bata ana. Maglisod ta usahay sa truth ngano lahi ang atong nakita og sa pulong sa Ginoo. Lahi ang atong emosyon kaysa unsa agingon sa atong tagsatag sa ka mga sitwasyon. We must believe in faith. Sa ako nakihingon, Hebrews chapter 11 verse 1, faith is a substance of things we hope for, the evidence of things not yet seen. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang atong gilauman nga dili nato makita. This is really exactly what prayer. Nangayo ta sa Ginoo nga physically wala pa nato madawat. Yes, we have the different situation right now.
aman atong tuhuan ang atong nakita. Pag-ingon ni Father Rex ito last Wednesday, na kinsay mauban sa sa convocation. Ang tubag dayon, way kwarta. Nangutan na lang kinsay mo uban. Dili kwarta. Usay ang atong huna-huna lahi. Nayo sa youth. Dire, di lang ako isulti ko kinsa. Kulang iyang kwarta going to convocation. Pero naningkamot siya nga na iyang kwarta. Father Rex told me, bisa marag kuwang mag 600. Ko, call. May kwarta, 600. Lokata ang kulang. Gilokata na ticket. Mauna dayon na to, wala tayo pagtuo. Kay we are deceived by things. Nga wala dayon, wala kwarta, wala ulsa. Right now, we are planning to build a church. Eksakto yun eh. 24 million. Pag matamata ta dire, makaabot ka aratan 24 million, it's not. But we have to believe God by faith. Kahulugan sa pagtuo mao ang kasiguruhan kita nga mga butang atong gilauman nga dili nato makita. Doble man ni karon. Nagsimbahan plus akong balay nga gi-repair, dili ako ila. Kaya maadto ko sa anakan, akong gihuna-huna, kung diri ko singog, magbayad ko rental, mag-repair na lang ko. So, may pabisip, naghimo ka na balay. Huwag ka kuyapi, maghimo ko balay, pila 2 million, igo ka na mo na. Ito, may pa mag-repair ko, 200,000, igo na mo. So right now, God is providing slowly sa mga butang among gikinahanglan. Order kag plywood, 1/4, order kag plywood, 3/4, may rabag kagamay, daghan kayo. Himo kag CR, naghimo gyud kag CR. Kung ay gwapo ha kay ng CR niyo ra kay basig gwapo kayo din taganag kalibang. Mauwaw ta. Pero igo-igo lang. So, we end up in these things, mga sitwasyon nga ingani. But we really need our faith in God. May kasiguruhan sa butang nga atong gilauman nga dili nato makita. Kinahanglan nato ni. In Hebrews 11:6 it says, walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo. Kung wala tayo pagtuo, don't expect that God will answer your prayer. Naay mga hindrances sa pagtuo nato nga maabot nato. Plus pagpaampo pa masukog yun ang yawa dana. Kaya ang muduol sa Dios kinahanglan gid mo to nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita niya. Amen bata. God will reward us if we have that faith. Unsa nahitabo sa mga apostoles? Tungod sa ilang hadlok, nananggan, magtago. Why? Because they don't really believe that Jesus will resurrect from the dead. Bisag ginasultian na sila, dili gud sila matuo. Nga naman, kaya ang ilang nakita diferensya sa ilang pagtuo. And this is what happened to us sometimes. Nabitaw niya itong unang panahon. Ampo ta mao ni, ampo ta ani, ampo ta sound system, ampo ta tanan.
Ngayon sa kababae, ngayon, grabe ka na sa pag-ampoy. Mag-imposible. Wala imposible dahil sa Ginoo, amin bataan na. Lord, kinahanglan kong piyo, kagwapo. Asa ko bang kuhag kahoy? Burato ako ang pag-ampo. But Lord, I believe nga musupply ka ani kay para man simbahan dili man para sa kong kagulingon. Salamat sa Ginoo nga natumbad ako kay nga akasya. Tawag ko sa iya. Sir, tumba man niyon sa na to ning kwan. Kasya ato ni baligya. Ayo, imo na. Operate dayon dito, chinso tanan amo nang mo na inyong gilingkuran. Paghuman ang bayad sa panday. Una sa kung saan pagbayad sa panday. Hurot atong kwarta sa simbahan ani. Somebody told me na butang di lang ngalan big sa daw pabayre og 5,000. Sakto tuod. 5,000. Ang labor ana is 5,000 yun ang labor. Kung wala inyong ngalan pa diya paghulat mo kay namay simbahan kaming. Ano na atong pagtuo? Laway ra atong puhunan amin bataana. Laway og believing what the Word of God is saying to us. Kanang abangko inyong giingkuran cost 46,000 na. Actually, amo na nang i-costing. Kung mata-matahon na to, asa man tayo, anak. But God can really provide. Bisa ka mo diri sa congregation. The resurrection power of God nga kahimo mo nga makapuyo mo nga abundansya sa inyong kinabuhi. Ayaw tan-awa ang inyong kinabuhi karon, amin bataana. Na pobre ko, mura ni ako mabuhat. Always ask in faith. Diha sa Ginoo. Laway ray puhunan di pagyud ta maka sulti. Tungod kay mahadlok ta. Now, the disciples sa panahon nga namatay si Jesus, nagdevelop nila ni og fear, kahadlok nga prisohon sila og ilansang pod sila. During the time sa mga Romano, kung Kristohanon kaniadtong unang panahon, mahibaw-an kanila, patyon ka, halingan ka, butang ka sa puste, halingan ka, nga maotoy, naghimo og suga during the time. Sa naman kayo mong lawas, nagkutan, para mahayag lang. Kitsa man to, those Christians nga wala mo deny nga si Kristo ang ilang manunubos og makahatag kanila o kinabuhing walay katapusan. From fear to courage, na-transform ang life sa mga disipulo gikan sa kahadlok ngadto sa kaisoghaw. Si Jesus mismo niadto kanila og gipakita niya ang iyang samad sa iyang kamot o sa tiil o sa side. But despite sa mga failures, despite sa discouragement nga gihimo sa mga apostoles nga gideny nila si Jesus o wala sila mo tuo nga sa ikatulo ka adlaw mabanaw si Jesus. Still, Jesus entrusting them with His Word and His work. Gisaligan gihapon sila sa Ginoo sa ilang iyang pulong og sa mga bulaton nga gihimo sa Ginoo, gihimo nimo sila nga misyonaryo. Thomas' words help us to understand unsa ang diferensya sa doubt and unbelief. Ang pagduha-duha, mag-ingon, doubt says, I cannot believe. Dili ko katuo. Why? Because there are many problems.
Mo nang doubt. Unbelief says, I will not believe unless you give me the evidence. Di ko motuo kung walay ebidensya. Thomas believed when he saw Jesus. Sa nakita niya si Jesus, nituo siya. The life of Thomas is a warning para kanato. Warning nato nga usahay mo misa og Domingo. We miss meeting with God. Thomas reminds us that unbelief rob us from the blessing and opportunity. Hello. Kitawag na ito nga unbelief. Wala pagtuo. Muna'y makakawat ka na ito sa panalangin og opportunity. Kaya kung unta tuwa siya dito, nakita na yun. Na mayabas man. Domingo, nagpiknik. Tuwa sa beach. Na mahugog baboy ng laba. Anong unahon man nato ng mga butanga? Paano usahay? Ang pagwalay pagtuuna to, gikawatan ta sa mga panalangin an opportunity nga unta ato madawat gikan sa Ginoo. O mga hatag bisap ang bugas ang simbahan. Babitaw. But the word spoken from the pulpit, makahatag nato og assurance, makahatag nato nga ang atong pagtuo will be built up. Amin bataana. Confessing the word of God. Isulti ang pulong sa Ginoo. Kasagaran dili mosulti sa pulong sa Ginoo kay walay mga pagtuo. Thank you, Lord, for providing our needs according to your riches and glory in Christ Jesus. Salamat, Lord, nga ikaw magasangkap sa among tanang ikinahanglan. Magasangkap ka, Lord, sa pagkaon na mo kada adlaw ginamos, bulad, fried chicken, lechon. Bisag wala pa diha, isulti. Kay dili bakakon ang Ginoo. Pray, create encouragement sa atong tagsatag sa kinabuhi. Kung naatay mga negosyo, Lord, salamat kay ikaw magpadala og daghan nga customer miski karong adlaw wa diha. Amen bataana. That's faith. Calling the things which are not. Kadugay na kog ampo ng 24 million. Nagtanaw ko sa gipadala ni Padre Rex nga design sa simbahan. To agad dito, 24 million. Ikaw mo siguro ni. Kaya wak mo ko maghibaw na ang sa himo. Kita mo lang ko sa posting. Uy, gwapo sad ni. Maybe we have the capacity of 500. Bastante na nato. Tiguang nako, kamo na mo puno dara din ako. But really, God is really faithful. Kung tuwan ta si Tomas sa pagpakita ni Jesus, then blessing and opportunity iya untang makita. Sa nakita niya, ayaw pa sinito, my Lord and my God. Tagaan ta permi kanon ng scriptures nga kinahanglan mo tuuta sa wala pa nato makita rather than believing nga ayha nato makita ayha ta mo tuo. In conclusion, it is not necessary to see Jesus in order to believe. Bulahan ka sila nitong una kay nagiguban si Jesus. Daw bi kita karon sa man no mandiha di ta mo tuo sa mga mirakulo sa inyong tagsatag sa kinabuhi nga na himo ni Jesus sa imong kinabuhi. Daghan kay gihimo ang atong Ginoo sa atong tagsatag sa kinabuhi. Yes, it was a blessing for the early Christians to see the Lord and know Him
that he was alive. But that is not what saved them. Pero dili na mao ang nakaluwas nila. They were saved not seeing, but believing. Amin bataana. The emphasis throughout the Gospel of John is believing. In Romans chapter 10, verse 17, busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe o sa nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Faith cometh by hearing and hearing the Word of God. Mao ba yung gi-encourage sa nga mobasa gitag Bible? Kung tapulan mo mabasa, abrihin na yung silpon do pamati. Bawa na ako sahay, tapulan mo ko, abri ko Bible, mati. Usahay, kini mga demonyo, ipapikit mo kini mong kamot, ay mong mata, tulog na di ay. The best way is tindog daw ingkod. Pero pag anak ni mo, ilami, magkipulong sa Ginoo, ganahan kay ngawa dana. Mga demonyito, lupad-lupad lang. When we believe and trust God, and trust Jesus, resurrected from the dead, our lives will be transformed. Tuhuan na to pag-ayo nga na revelation ng Ginoo nga siya namatay o nabanhaw. Amen bataana. Mao ka na ebanghelyo o gihangyo tanan sa pagpanindog.